Og minahal kong matalom. Okay. Today is October 20, 2022 niya Liti Landing there is lungsod sa mata. Sa Liti matalom daron. Okay. Nakalugar tag Hinlo guys kay way trabaho niya kung diin maonig atohang ikaduha nga project nga nahimo ang ato ang Eco Dream House. Charot murag dato pa dream house pa. Okay mo ni guys, among kay itong gibutangan og kanang Christmas spirit ba, bisag pobre ta guys, pero ato ning butangan bisan sa pamansa sa kalisod sa atong panginabuhi. Ang importante guys, baskog na tong lawas. Okay, mao ni Eco Dream House nga ikaduha nga napundan ho guys, ang nahimon ho sa pagtrabaho sa munisipyo niya at tagamay napundar katong sa ako ang rest house pa mo dato. Okay, mo ni ko guys ato ang bay nga ikaduha diri sa barangay San Salvador. Okay, among sorry guys, mo ni guys mo ni ito ang ikaduha nga napundar nga bay diri sa barangay San Salvador, Matalom, Leyte. Okay, mo ni guys, mo ito ang napundar ikaduha ni guys, itong bisag pobre guys no. Okay, bang na ni guys ang ato ang kuan. Bisan pa man sa ato ang kapobre niya, maghimo gyapon tag ang guys spirit of Christmas. Okay guys na muni Eco Dream House niya, muni ang ikaduha na nga napundar niya. Okay, muso ta guys bisan ginagmay nga guys ba. Okay, muni guys, welcome to kuan Pinobre nga bayis guys. Niapo na Sir Joe. Sige. So, okay. Pareha bang kuan kanang beauty. Okay, manay gamay ra madam mas lamig dako no. Madyo na naman na kay sawa. So, Naman si dako kadyo na ko nga mas trewo ko ano ko kunay dako ko.